Ma'am Eli, unsay imong buhaton kung naay manghilabot sa imuha? Usa ra gid akong tubag. Kung manghilabot ka sa ako ayaw jud kog alang-alanga. Puslan mang imo kung gihilabtan, hutda na lang hilabotanan. Kay kung ako'y makabalos, simiipit yun taaning lakawa. Kay ako kung hilabtan ko, sobra parabas balos ning ako disgrasya ka. Magmahay jud ka day. Mugunay imong timan-an. Panington jud kag bugnaw. Mag-agas ko ng imong singot nga ingog dagkog sinsilyo. Maunang kung imo kong hilabtan, hutda na gud lamang tanan. Ayaw gyud og pagbilin, tiluka tanan. Kung imo ibuli akong hitsura, larga. Kung imong ibuli ang ako nga sitwasyon, imong i-judge akong pagkabayot, hala. Birahin na lang daan. Kaya ako ra bagyod. Kung ako na'y mo balos, timan dila ray walay labod ni mo day. Hutdon ko na ko tanan. Wagoy biyaan. Binagsaon yun ako. Maunang hinay-hinayag yun ko. Kaya ako lahi ko. Kanimang kong pagpanghilabot, sakit yun sa atong buot. Kung hilabtan mo, ayaw yun mo, atraka diretso. Tambag lang ako Pag ibuli mo, i-judge mo, nahibawaan ni mo karon, o giatubang ka, pakaulawan ka, ayaw. Ayaw og tubag diretso. Kay walay lami ang tubag, kung naa ka sa imong state of anger, hindi mo makontrol ang imong kaugalingon. Karon, kung naa ka sa kainit sa sitwasyon, ang imong matubag, dili mamao, walas pahimutang, apikit mo taana. Maong kung adunay mang hilabot nako, tagaan ti kaw tsansa. Bring it on, girl! Paagian ti kaw, usa, duha ka adlaw. Ha? Ug nagtuo kag nalimot nako, unya feel nimo, kay nakapanghilabot ka nako, malinawo na imong kinabuhi, kay wa ko ni sukol, walay sukod ang balos day. Kaya ko no, istadihan gyud tikaw, pulawan gyud tikaw, di gug ko magpiri-piri. Kay tanan gong anggulo sa imong kinabuhi, nga pwede kang masakitan, pasakitan gyud tikaw. Kung anad na ka, kay muna na imong nature, nga hilabtanon ka, og suklan ka, mura na kagrubot nga dili madutlan, pues, gikan sa imong ginikanan, ngadto sa imong bana og asawa, lahos sa imong mga kaanakan, pati imong mga katigulangan, imong sitwasyon, imong pagpanarbaho, kung dis a kagasugod, tanang-tanan, hutdon yun ako day, tanawon tag kaginhawa pa baka. Gamaan na to nag-lesson plan para planado ang tanan. Muunay pinagkalami nga balos. Ang tamis nga balos, the sweetest revenge of all time. Di ba mo kong gihilabtan? Nag-una-una man ka. Bediritas balos, magdaog. Daogo na to sa balos. Kay mingon ka, nganong apil-apilon man nimo akong ginikanan? Nganong apil-apilon man nimo akong banag asawa? Nganong apil-apilon man nimo akong mga anak? Oh, nganong giapil man pug ko nimo? Wa man ko nang hilabot nimo. Nganong hilabtan man pug ko nimo? Nga wala matikaw giunsa. Nganong nakulbaan man ka? Ay ang balos pwedeng sakita. Meresi, mahay na sa imuha. Manang ikaw, kung adunay mang hilabot sa imuha, ayaw pabugo-bugo day. Dapat bright yug ka.
dapat mas lamang gyud ka. Latagig daghan kayong sertipikato. Latagig daghan ka ayong diploma para magkamumo na siya unsaon na niya pagsagang. Patagampod na sa mga hilabtanon. Mirisi, maunay tugbang sa mga tawong wala na mao. Nasubraan ka hilabtanon, nasubraan ka tabian, nasubraan ka hinawayon, hutda! Anawon ta. Ha? Kay kalagmitan ra bagod sa mga hilabtanon, prangkang pagkaistorya, wala rabay naabot sa kinabuhi. Wala rabay ikapang hinambog. Wala rabay joy jamo. Kalagmitan ra bagod sa mga hilabtanon, lugmo kaig panginabuhian. Kalagmitan sa mga hilabtanon, wa gyud nakatilaw og asenso. Kay ngano? Nabisi man og panghilabot sa kinabuhi sa uban, nabisi magpamantay sa sitwasyon sa uban, ang ending, ang kaugalingon, nalimtan, nabiyaan. Kay sigig paningkamot, iyang paningkamot, gifocus mapunya sa uban. Naningkamot, magpanghilabot. Ang pagpaningkamot nga mo-improve ang kaugalingon, gikalimtan man. Di karon. Mirisi na. Gaba na. Na-behind na. Ang iyang gisigig hilabot, gapadayon sa kinabuhi aning kamot, ni asinso na. Ang hilabtanon, pirting pobriha. Yung saon tama na. Hinolsol na ka. Muna akong tambag. Kung hilabtan gani mo, ingna yun ang tawang ng hilabot sa inyo ha. Ayaw jugkog alang-alanga. Itudo na. I-level up na. Kay ang balos, walay sukod. Kuya Juan? Oh, Kuya Juan. Laitan ako niya mga palopian.